don't know where to find you. Kuya Nino, niya nasab siya. Niya nasab kong ikagtahan. Nasi silam sa kahing sambag. Malakaw siya. Uwat ako! Pakita ko si Munong! Christina, tutuki ako. Dili lagi ko si Christina. Ako si Catherine, alias Tinay. Ikaw si Christina. Ang akong mahal ka, Christina. Ay! Ungo ang gwapa! Uy, hala! Alma! Asay mong show? Mamatay ka, Christina. Hutdan ko ikaw sa imong dugo sa ikaduhang higayon. Kagang! Catherine, ligaya ko. Tungod kay usa ako kaungo. We, joker ka, Luis. Asa ko tuo? Kinahanglan mo tuo ka kanako. Ungo lagi ko. Tanawang akong bangke. Oh, Halalo! Ka-nice! Kasinaw si mong bangkil. Porcelana na. Dito balita na. tuo itaw ko. Ungo lagi ko. Ungo ka man. Ayaw pagbuot. Umo ka man, ayaw pagbuot. Anino sa kangit-ngit, bangkil sa kamatayon, mga ilhanan sa nagpahiping kadautan. Katuhuan dili, sugilanon nga giswat ni Generica Vidal sa direksyon ni Oji Kumpuk Rakasa. Ungo ka man, ayaw pagbuot. Music and sound effects, Randy Padayaw Suson. Recording editor, Rani Badboy Budumo. Mga tunog o kasikas, Ricky Bangis Garing. Dalit ka na to sa RMN Production Center. Ungo ka man, ayaw pagbuot. Recorded by X Thunder Gaming. Og karon mga higala, niya ang sumpay ning sugilanon. Ungo ka man, ayaw pagbuot. Ay, dapat si Tinay. Wapabag ko ba uli? Duka naman ko. Nah, dawatan lang lagi na maungo na si Tinay Ulan. Sama ka. Hilap niya! Bakit siya pa mananim mo, ha? Baba niya. Tinay! Oh, Tinay, pili puntahan! kisa na! Story! Tunay ko, no? Lagi patabangan ninyo, Tinay! Pili puntahan! Pepe, ako ablihan. Ayaw, Ulan! Ayaw, ha? Pagkiyat-kiyat ng dagway mo. Wala kiyat na noon, nag-ablihan ako na nanagtak. Bes, nga nung pagkan ko ni mo, nga si Tony man ang naas gawas. Maldito kayo natawa na, ha? Di na kasaligan. Ibugrab kayo ng Tinay, ha? Tanding! Oh. Buutan ako! Pili puntahan! Duman ka? Utan, magkot. Nakadungog siya, bisag kita ng duwa ng nagsulti, dire. Bay! Saan po man? Sige na, bay! Mga kong tabalit Tinay sa kong kamot. Pituon ako nga siya ang makatabang na ko. Buutan ako, bay! Abay. Hoy, paminaw sa isitan siya na tambok. Ato na lang ablihan ta na. Ablihan na lang na to kay gusto magpatambal. Ikaw tambok ka ba? Gawas nga bugal-bugalon ka no. Pag yun ikakaluoy. Kamaom ko. Ikaw, lalba. Kamao ko maluoy. O diya. Pero kuya mo ng panahon na, ha? Nakabantibi ka nga. Tinay! Nagisulti atong bay Tinay. Nakadungog ka to. Nagdirita mo sa ligog tao. Ha? Kaya ba Ay! siya pakarunging mo lang na? Ang atong ilhon kung dili ba yun siya nga. Maluoy mo! Tabangin tao po ninyo! O di ka maluoy anak. Ano nalalagid ng tabang maluoy kay tingaw. Ay, Be. Ay, naon siya man ka. dali. Kunti na ang baboy ko to na. Ay, Sabi mo ito na! Ito yung panahon kayo mo! agay. Kuhaan ang mga panagan ni mo. Ay, gano man yung usap, Ay, ito na usap ka. Kaya doon ka dyan, ha? Ayaw ko kuha isang pandagang sa... Ulay kayo! Kaya ulan! Gaon. Limpyo na siya, gaon. Ito siya, ikagisampit niya agaon. Ako tiguang. O katok. Hoy!
Nanding! Tony, Agaw, pasana ka ng tiguang. sa amin ako. Kaya kinikuti ko ang ako na di pa ablihan yun. Nasibila sa gawas. Huwag tuwa na si Lulas pa. Tuwa na nila si Lula pa siya. Namingaw na sa gawas. Akong liliyon. Una sila sa uwanan. Una sa si Ulay. Agad sa magkaya akong buhato nila. Sa kaya akong buhato nila. Patay kong baiti na yun eh. Pero, samas ti ko ang kaibig ko. Giablihan yun. Kaya ako nung, iya ko nung tabangas to ni. Nadasis paluluwi nito ni. Patay. Uli po na sabday sa ungo ang Claudia si Tuni. Mahal, tinuod ba na istorya ng salida, ha? Ang uban tinuod, ang uban dili. Mao ba? Dili tanang sama ka na mo dautan ng Diyod mahal. May sakit lang kami. Maong nahimo kami linalang sakit. Apan, may kahigayunan pa nga makakita kami sa haring adlaw. Unsaon? May muwang manggawas na kita din mahal. Ikaw mahibaw, mahal. Ikaw na mahibaw sa dapit ka itong atuan. Imo na sang gusto nga itong atuon. Salamat, mahal. Ay, basta maling dapit na, mahal. Ni ata sa bungtod nga nag-umbaw sa syudad. O mahal. Og, lingi sa imulyo. Hala, sama na. Huwag ko kabantay, ana. Dakong bay? Karaang bay? Kagkisa man na bay, mahal. Recorded by X Thunder Gaming. Tubag ako, mahal. Kagkisa man na bay. Dali, mahal. Musulod kita. Aron mahibaw ka kung kinsa ang tag-iyan niya ng maong palay. Dako man din yung baya, mahal. May hayag na ang palibot. Mahal? May ribulto sa babae sa ibabaw sa hagdanan? Tutoki ang maong rebulto, mahal. Ako ba na, mahal? Oh, ikaw ka na, mahal ko. Mahal? Ako gyud ni. Bisan na sa ko tanaw, ako gyud ni. Mao na lang ka na ang kauban ako. Sud sa taas ng panahon. Sa dihang nagpalayo ako kanimo, mahal ko. Ha? Gihimuan ko ikaw ribulto. Aron ikauban ko ikaw kanunay. Apan, human mo labay ang pila ka tuig. Nagahunahuna ako nga pangitaon kapag balik sa atong dapit. Ingon anak ko nimo kamahal. Gihimuan ko nimo ribulto. Oh, mahal ko. Mahal ko. Nga naman ko na ka man. Angang na-touch mo ko si mong iasoy karon. Imoy kita ikong gibalikan. O gibalikan ko ikaw sa balay nga tisa. O gisultihan ko ikaw sa tanan. Bahin ka na ako.
Christina. Ako kini. O pasaylo ako nga gitugmod ko ikaw sa katapusan atong paligita. Luis, bisan ungo ka pa. Mahalan ko gihapon ikaw. O gandam ko ikaw unungan sa kasakitan nga imo karong giatubang. Tinuod ka. Ingon ko ikaw niya nagkamahal, Luis. Andam ako mahisaman nimo. Dili lang kita magkabuwag. Dili ko musugot nga mahisama ka kanako, Christina. Tugod kay ako, usa na ka tinunggan. Luis! Pero, mahimong mag-uban pa kita. Diyan na ang mga taong ipaguluhan ni Papa. Christina, ayaw kalimot. Mahal ko ito. Tandang ko bisan asa, Luis. Human ko nimo. Dili na. Ano ta sa luyo mo, Agi? Christina, di ko musugot nga mapatay ka nila. Tungod na ko. Sa ako nang giiwan ka nimo. Unungan ko ikaw hangtod sa katapusang pinitig sa kong kasing-kasing, Luis. Dili, taguan ko ikaw. Paitang nahimo na itong kinabuhi sa unang panahon. Pait kayit kayo. Ikaw ang nahimo kong magbalantay panahon sa adlawan. O mausap ka na nga akong buhaton karong panahon na, Luis. Bantayan ko ikaw panahon sa adlawan. Mahal ko. Oras na nga mubalik kita sa balay nga tisa, mahal. Kinahanglan makapahuway ka pa. Salamat taon. Kami ka-crewing na ang manok. Karong totoo na. Mubuntag na. Luwas na rong rasa nga magawas. Ano saan magdaglaang ni Tinay eh? Yap! Yap! Asin dahil hindi sila lulapasig ang mga ugong kapsay pamilyar mo ka. Kining. Ito suya kapitso! Ayun na, kapitan ko. Pasig! Pasig! Tinay! Tingurong kapitan. Pasig! Kap! Ayos Lula! Ayos Lula pasing ha? Ayos siya! Salamat taon nga niya mo. Salamat taon. Salamat taon nga niya mo ka. Salamat. Ngano mihilag pa ka? Salamat taon. Ha? Boy, wala gigabaan na kasi mong pagbugal-bugal na ko, Noy. Mura mag ginigaba ka. Isulta na! Masilawa ko ka. Hain sila si Tinay o si Pasing? Isulta na siya! Hain? Pamaulis ba'y tinay ka? Pero sunula pasing. Gikuwas mga ungo. Hain ninyo tagu'i ka. Hain ninyo tagu'i sunula pasing. Ha? Ha? Ano sa manay? Gikuwas sa mga ungo. Nibila og sa ungo nga tao siya ka. O kauban nilas to ni. Usa? Si Tony? Muna kapitan. Tulo sila ka po. Tulo sila nga ato pangitaon ka. Ha? Pasin kauban ka nila ka. Buang, kapitan ko, buang. Ikaupat nila. Si Lola. Ngayon lang gikidnap. May oras pa sa imong pagpahuway, Christina. Ako na lang una ang bahala ni Luis, Tinay. Gikinahanglan mo ang pahuway. Pero, Ayaw na nga akong supa ka, mahal ko. Katulog na. Ug sa pagbanta mo, mahimo ka nang mubalik din sa balay nga tisa, aron bantayan ako. sige. Bahuay na mahal. Sige, Diin man ka mo, tibok gabi, agaon. ihatagan ko lang kalipay si Christina. Tungod kay mubok na lang ang panahon sa mong panag-upan. Oo, unsay bot mo, ipasabot, agaon. Gibati akong kabalakan nining tapita. Ingon sa makita ko nga may dugoong mga panghitabo nining tapita.
Kineng. Pag-ilom diha, kapitan ko. Bukaan manuog ko. Paminaw mong tanan. Kinahanglang madumduman na sabnato. Asa sila nagtago karon. Asa magtago. Mauna kap! Mauna musukol kita kap! Ikipag-una kap! Ikipag-una! Buang. Kapitan ko. Si Lula lagi! Kinala makita na si Lula! Oy. Bay, tinay! Bay! Ano ka, Bay? Bay? Bay! Salamat ka na! Ngami uli na ka! Nawa siya kakapasigo! Ano ka, Bay? Imong Lula! Ha? Gikidnap sa mga ulo! Unsa? Recorded by X Thunder Gaming. Mga higala, gidapit ko kamo sa pagpamati suban pa mga sumpay ning atong sugilanon. Ongo kaman, ayaw pagbuot. Sugilanon nga sinuwat ni Generica Vidal sa direksyon ni Oji Kumpok Rakasa. Music and Special Effects, Randy Padayaw Suson. Recording Editor, Rani Budumo. Mga tunog ug kasikas, Ricky Garing. Dalit ka nato sa RMN Drama.